Mga igsoon uban sa atong katuyuan ining santos nga misa, atong iapil diha sa ato ang mga pag-ampo, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kalinaw diha sa atong pamilya ug kalinaw diha sa atong komunidad. Mga igsoon, nagiusa kita karon isip usa ka banay sa Dios, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagigusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasam kanino. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog ni santos nga misa diha sa kadali nga kahilom, maginulsol kita sa atong mga sala ug pangayuon ta ang kapasayloan gikan sa Dios. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pangpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot nga bitayon didto sa krus ang imong anak alang kanamo, luwasa kami sa gahom sa kaaway ug itugot kanamong imong mga alagad nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Pariseo og magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao. Mitindog og misugo nga pagaulan unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton nining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Tiodas nga nagpakadakong tao ug may mga upat kagatos ka tao nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso si Judas nga taga Galilea, nakadani og mga tao, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw ug buhat, iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang tako sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Og matag adlaw dito sa templo o sa mga pulianan, nagpadayon sila pagtudlo o pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita,
ang pagpuyo niya sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo maoy ang akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan, ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan, Usa ka butang ipangita, ang pagpuyo niya sa balay sa Ginoo. usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Sa kabutang ipangita, ang pagpuyo niya sa balay sa Ginoo. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga puhi, pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmaligon sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Sa kabutang ang akong gipangita, ang pagpuyo diya sa balay sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, galay siya nabaw Sa tanan, Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo, Maanang sa kalimutan. ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaw ikaw, Ginoo. Human niini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya, mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pakakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga mahibalo na niya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mupalit kitagpan nga bilig 200 ka denaryo, dili paigo
nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga espada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang ni ining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaganon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto sa nangabusog na silang tanan. Mingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipusan nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga espada nga gikaon sa mga tao nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayod ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya ug kwaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa, mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, Kristo. Mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, karon diha sa atong Ebanghelyo, atong nadungog ang kasinatian sa pagkahimamat ni Jesus ngadto sa daghan kaayong mga tao ug sa pinaka-particular ang bata na adunay 5 kapan ug 2 ka isda. I-compare nato sa kadaganon sa tao, gamay ra kaayo ang dala sa bata. Ug dili gayod igo. Ug kung atong pagkahunaw-unahon, murag wala kini kapuslanan. Pero ang Ginoo, iya kining gipangayo aron iapod-apod. Kung atong hunahunahon mga igsuon, sama kita sa bata. Kay kung tan-aw nato ang atong kaugalingon, ang atong oras, ang atong kusog, ang atong panahon, ug ang atong pagtuo, makaingon kita na gamay ra kaayo kini ug dili kini enough na makatagbaw sa uban ug wala kini mahimo. Pero kung atong pamalandungan ang Ebanghelyo, nagtudlo ang Ebanghelyo kanato sa pinakaimportante nga kamatuuran. Na diha sa mata sa Dios, dili niya tan-awon ang kadakon. Iyang susihon o tan-awon sa atong Ginoo ang atong kasing-kasing. Kung unsaon nato, unsa kita kaandam sa atong pagtubag diha sa iyang sugo, diha sa iyang tawag. Iyang tan-awon kung kita ba musubay sa iyang gitudlo na gibilin diha kanato. Mao bitaw mga igsuon no, diha sa Ebanghelyo gihatag sa bata ang unsay anaa kaniya. Ug tungod kay gihimo niya kini nga gikan sa iyang kaugalingong kabubuton, dili pinugos, gikan sa kasing-kasing na siya magpaambit, gipanalanginan kini sa Ginoo, gipadaghan og nakapakaon ang libuan nga katawhan. Mausab diha sa atong kinabuhi mga igsuon,
Daghan kaayo ang mahimo sa Ginoo sa gamay nga atong ihalad alang kaniya. Ang usa ka mubo nga pag-ampo, ang usa ka gamay nga buhat sa gugma ug kaluoy, ang gamay nga pagpailog, bisan gani ang gamay nga pagpasakit, ang kasakit, kung kini atong itugyan diha sa kaluoy ug gugma sa Dios, sigurado kita na iya kining panalanginan ug iya kitang hatagan sa igong grasya na kita usab makaambit. Hinumduman nato na ang tanan capable sa paghatag diha sa Dios, na adunay intensyon diha sa pagpaambit. Mao bitaw mga igsuon diha sa atong pagpasaulog sa Santos nga misa, ang atong tawag dili lang taman diha sa atong kaugalingon. Hinumduman nato na pagkahuman sa atong Santos nga misa, kita gipalakaw, kita gitawag sa Dios sa pagpaambit. Adunay milagro, nakasinatig milagro ang daghan o libuang katawan kay sila nagpaambit, kay ang bata nagpaambit. Diha bitaw sa kinabuhi sa Dios, no? The divine life bitaw ang kinabuhi sa Dios, ato mang mapamalandungan na ang Ginoong Dios wala nag-undang sa pagpaambit sa iyang kaugalingon, bisan diha sa kasakit o kamatayon. Iyang gipaambit ang iyang kaugalingong kinabuhi. Mausab ang atong tawag mga igsuon, na dili lang kita taman ni ining simbahan. Ang atong pagtuo, wala diha taman, dili taman diha sa atong kinabuhi. Kung gusto kitag milagro, no? Kung gusto kita maka-witness og milagro karon, no? Gusto mo ana na magmilagro kita? Yes, tagda gani ang imong pinakakontra. Pag-text gani niya good morning, di ba dako kay nang milagro? Pasaylua gani sila, ipaambit ang gugma og kaluoy ni Jesus diha sa atong mga kaigsuunan. Dili ka na milagro? Di naman ta magulat na muhilak si Mama Mary og dugo para maka-experience ta og milagro. By small act of kindness, sa atong pagpaambit sa kaayuhan na atong nadawat sa Dios, is already a big divine miracle. At bitang Domingo, di ba? Nagsaulog man kita sa Diyos nung kaluoy. Kung ang Diyos nung kaluoy atong ipaambit diha sa atong pamilya, sa mga igsuon nato na wala na nato tagda sa pila na katuig, kay tungod sa gamay na kaang nayuta na inyong giawayan, ing nagani mangaon ragod ta, magstorya ta, di ba milagro na kana? Mga igsuon, ang milagro mahitabo kung adunay pagpaambit sa kaayuhan na atong nadawat gikan sa Dios. Busa mga igsuon karong adlaw, ato daw pamalandungan, unsa man ang atong mapaambit ngadto sa uban. Kung ang bata sa Ebanghelyo 5 kapan og 2 ka isda iyang napaambit, ug nahitabo ang dakong milagro, unsa man ang atong mapaambit sa uban na makahatag og kadasig sa pagpagdayon sa gugma. Hinumduman ta mga igsuon
na walay gamay kung kini gihalad, gipaambit, inubanan sa gugma. O kung atong itugyan ang atong gamay na naa sa atong mga kamot diha sa kamot ni Jesus, mahimo niya kining himuong labaw ug mahatagan kita niya sa dakong paglaom. Mga igsuon, ang Dios mipaambit sa iyang kaugalingon. Ikaw, kita, unsa man ang atong mapaambit. Amen. Mga igsuon, diha sa milagro sa pagkaon sa 5,000, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan maghatag kanato sa tanan nga atong gikinanglan. Ug diha sa atong pag-ampo muingon kita, Ginoo pamatiya ang among mga pag-ampo. Ginoo, pamati ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magpakita og samang kaluoy nga nag-aghat kang Jesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ang mga Kristohanon musundog sa batang lalaki ug mupaambit sa unsay na panag-iya nila ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabatanunan makakaplag kang Kristo nga maoy mo tagbaw sa ilang kauhaw ug kagutom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinuan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuclear ug ang mga pangulo sa kalibutan mopili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. Magampo kita alang ni adtong manag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makadawat sa lawasnon ug espirituhanong panabang gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay natong minahal sa kinabuhi, makadangat na sa walay katapusang pista didto sa langit nung bangkete. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among mga pag-ampo. May kaugmaong Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagatigom sa paghalad o pagdawat sa gasang tunhay ang imong anak nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa gidoan sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimayan sa iyang ngalan, alang usab ng kapasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili gayud namo wadon ang kinabuhi nga imong gihatag, ug makadangat kami sa walay katapusan mga gasa nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kami. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Awang ibayo sa gini. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ulmata. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagawom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining maymayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, bisa kadagupan, puno ang langit, ungilta sa imong himaya. Husana, Husana, sa kaitaasan. Dayon ang nangalagi sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana, sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kastawhan. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula-alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo malinganakit. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy kaw nga daygon, ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagawom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ug karon maghiusa kita sa pagtawag sa Dios atong amahan. Amahan ng buwan na sa mga langit, pagtay ko ng imong alam, huwag ka na mo ang imong hikayaan, magtumalang imong pagbuod, dinisayod ang may sa langit, ang kalaunaw sa matagalaw, ihatag ka na mo karuan lawa, upasaylo kami sa among mga sala. Paingon nga nakamasaylo kami sa mga sala ka na mo. O ginoo kami tugyan sa palulay, ginagawa sa labis na dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay malagiarian, ang mga himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Okay. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasa kini. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan ug panag-igsuunay. Sa Diyos na nagawag ka sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Sa Diyos na nawagdan sa sala sa kalimutan, kaluoy kami at kami sa galing. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka mamay mo kalawat kanimo, abang ipamulong lamang o mamaayo ako.
act of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, bantayi pinaagi sa makanayong gugma ang imong tinubos, aron kami nga naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugpo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinagi sa imong larawan nga milagruso, dinhiniling mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaga kami sa imong kinaadman, tudloy kami pinaagi sa imong kamatuuran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Naghalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pabutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidagayon nga ikaw magbuot. Itugos, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kagalingon, nga magbadesigon kami alang sa kayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kalibgon, pinaagi sa mabilantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghok, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasikong kakugi. Himuha kami nga mga kanagmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailumon dinha sa pagsulay, mapausanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamuuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangsud sa walay pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mong mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mubiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kagalingon ngadto sa imong malumong nga gugma ingudog among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit o ang among ulo o ang among mga kamot, dili na makabuhat o kami mag-inusara. O
Santo Niño, tabangi kami. Kun bation kami sa kasukuog ang among krus, makapapungot ka namo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukkamot ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug dili gayud kami mohunong sa pagdayon kanimo. Himo ang Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilikon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesu-Kristo ang among Ginoo. Katapusang pag-ampo, O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, o nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubon mga kasing-kasing. Imuang ang among mga pagampo, makatambok unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kanasi. Pumadili kanamo ang tanang kagulanan o kagkulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiang mo mga pagampo, ug padala kanamo ang kalipay o ginabang, aron kami magdayeg kanimo, uban samahan og Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kini. Iduko ang inyong mga ulo pangayon ta ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang buktong anak, nagahatag kaninyo sa kaluwasan ug sa pagkaanak nga sinaguk. Maglipay unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Ugikan kaniya nga nagtubos kaninyo, nadawat ninyo ang gasa sa tunghayng kagawasan sa iyang kabangatagon, mahimo unta kamong takos pag-uban kaniya sa iyang pagpanunod sa langit nga mao ang kabilin nga walay katapusan. Amen. Ug kamo nga nagabanhaw diha sa bunyag kay nagtuo na kang Kristo, mahimo untang takos nga mahiuban kaniya didto sa paluy-anang langitnon, pinaagi sa pagpuyo karon sa matarong nga kinabuhi. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon na halad ng santos nga misa, lakaw kamo nga puno sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.